Asa mo ba dong, Choy? Uy, ayong puso ron, Choy. Ha? Puso din niya. Bihit. Usap na yung lingong nga, Choy. Sige to, di ba ka, puso, baglamig kag kinilaw. With matching more sili. And then, bula-bula. Hahawan tulay na po rin ko magkaon. Dari sa lingkod. Daray. Ikaw day. Ah? Ikaw. Wala sakit ako hawak lagi. Usay, lamas mo na, Choy. Ito mo po na ni mo po. Ano ka? Sabak kayo. Yung sige sapa ba? Oh. Ang akong gitipulan. Ibutan ba pa ba? Lipsin, naman yun yun. Si George, oh. Si George, si Ron. Asa mo ba dong, Choy? Uy, ayong puso ron, Choy. Ha? Puso din niya. Bihit. Usap na yung lingong nga, Choy. Sige to, di ba ka, puso, baglamig kag kinilaw. With matching more sili. And then, bula-bula. Hahawan tulay na po rin ko magkaon. Gasan na puso, ani. Puso niya ba? Dibuhatay tag tiil sa Ginoo gali og kamot og kuan mata. Gamiton tanay mangita nagpuso. Ano ka? Puso. Dari sa lingkod. Daray. Ikaw day. Ah? Ikaw. Wala sakit ako hawak lagi. Ikaw ko na, pre. Lingkod pre. Gigi, sambay mo. Imo kong tumban. Ala sige ako yung bukuan. Oh. Babalik ko. Asa ko gamay. Gigi. Ako man maipitan eh. Yeah, kena. Bro. Ayaw mo siya. Bawa na ulit. Hindi ka daw. Ayaw si. Ayaw ko ta. Bukta kita ka gani. Dili gina mo. Ako suot pa kay mahupo. Sakto ko bro na. Ay, katawa ba tugas lagi ni lagi. Na, tugas na. Amuntar na, tugas lagi mong gipatungan. Sa kanya, tugas mo kay kamera. Ayo tagul, tugas ni mong patungan, yabag. Mo kay kusog ko eh. Agay, mahabtang kita sa tagiyan eh, Ron. Ala ka na. Meow, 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 meow. Aday. Hello, pick up. Gigi. Daw ko eh. Usong na, pre. Kata lagi. Usong na. Riyan dito ilang kuan. Oh, hay man to. Wala. Stop. Dako. Kurimaw kay kang upawa kay. Long. Hindi na kumdi. Wa malong. Dakunda. Di ang bagi ko na di na siya kaduldulan og na makitaan mong mananap. Mga pilot na to, pre. Kato, wag ito layo og isa. Kanang mga 200 pampalit ng tao na to bugas. Nanapod? Ayun tawag kay karon nanapod. Oo. Sabaw man siya nga tugas na eh. Oh, tugas. Tugas. Eh, ari. Ala. Ari. Grabe ni ganina, pre. Gedon. Daw, diba? Ena, oh. Gira-gira ka sa mong kakaganina. Dapat yung sampai. Ena, ang kaka, pre. Ihap sa nang kakahali na ito dudusin ko. Gatagit lang siya. Beauty na. Ala. Dua ka mo. Dua na. Oy, ganina ka kon. Dua gamot ay susahab. Lisua ba, lisua? Ano ba? Ah, Napugyan pa ba na? lisua. Lisua kalitan. O sarap ang buka kamot. Dua. Dugay na ay. Dua. Ano ba na? Dugay kon. Oh. Initas pa ay. And then, kapin outside like that. Oh, ena on. May manay ka? Mas kemarin juga dia badu. Oh. Kenapa? Iya, kita. Mo na wa? Iya, oh. De. Ya, kaya mo warang ka nun. Kita agak kasih bungkul, pare. Kamulay lagi. Oh, selalu ka? Sige.
color mga choy. Oh. Violet. Ah, Food coloring. Ini mga choy eh. Sunod. Chus. Bula-bula na ito mga choy. O say lamas mga choy. Ito mo puna ni mo pun. Ano ka? Sabak kayo. Yung sisapa ba? Oh. Ang itimlan, Ibutang ba pa ba? litsin. Si George oh. Si George ang sikon. Ilang ba? Sa George. Bag. Crispy fry. Ah. Gini sa mix. Lah. Lumag sahod ba? Bajik sarap. Black pepper. Lah. Mga choy. Amay ka na choy. Of course, mas lami ba siguro? Mga choy, okay na atong para ginilaw. Ato na ning haunon. Ato ning isit aside. Lah. Violet mo ni color. Ala sa kay pink. Pagkaroon mga choy, magsuot ang timpla sa atong ginilaw. Ato butang bombay og ginger. Lah. Taray, Hasa na paborito sa tanan. Cha. Sintos ke buko eh. Suka. Ah, soka mga choy na. Mat ato sa imikos-mikos na ato kadaliha kay para Umuto sa soka eh. kapit ka. Na. Nagabantay ka na. Murag buyag ba? Murag kinilang tuloy. Ang sunod mga choy, ato na butangan og tulo. Mga choy. Tikarong ba? Ay, sa part. Lama pa. Ah, lumiya ni mga choy. Ah, Ito na timplano og bajik sarap. Magic sarap. Human ato butang og salt. Human ay mikos-mikos na ato kadaliha. Lumiya. Baksit naman choy. Ukap. Oh my God! Eating na! Woo! Oo, ba itaw na? kinilang pa yan. Mga choy oh. Ah, mabirada kayo mga kinilaw mga choy. Lamay kiporma oh. Violet pa ba? Birada gid si Bus Carlo bro. Pero pag daw nabalik ni si Bus Carlo ay Ang danos eh. palaman ang sili ay. Kinilaw mga choy, kinilaw. Mga puso rin na mga choy, puso. Bisa dia. Ha? Lambi sudah minum yang dia. Good. Lah. Lah mga choy oh. Ah. Susturyahan na bro. Amat na hapon na yun. Nasas. Gutom. Lambi tayo. Yari mga choy. Lah mga choy, ano mga choy? Ano ang hawan? Ikaw mo lang lagi na pilin. Suruh ni dia lawan mga toy. Siya Buat na. aku ke daog bidding ani. Hala. Lah, oh, asawa mo? Balik kami ha. Balik kami ingin berminum tubig hang kayo. Oo. Pero lamig kayo. Nasas. Buat dia. Lah, kansa ko. Boss gid mga choy. Oh mga choy! Leading na! Woo! Hop mga choy! Kung kaya tayo waka pala sa page, please yung follow. Kung kaya tayo na ibong kung anong akorosa, siyempre nangato ka kung kauban. Lah. Good boy good ta. O sa gwapo sad. Ansa. Og shout out lang ko dahil ni JJ Kablay, Edwin Rondina Kabahog, Jeramel Entira, Castro Quastras, Wilson Tare Villanueva, Jere Cañete Ablen, Ogne Estrella Kubar Saludar, Ogne Jennifer Balasan, Deji Alboro, Kevin Monteroyo, gwapo na siya, single. Ogne Genesis Sasing Tabares, Ogne Autoro Kita. Shout out yung tanan niya mga choy. Og shout out dahil ko ni Jere Cañete Ablen, Jonsky Mag, Lindsay Vinacencia, og ni Estrella Kubar Saludar, Maria Lobetania, shout out. Og shout out ko ni Ben Kimura, Edsel Degree, og ni Chen Sanju. Thank you.
ug shout out ko ni kanay ni Rek Montroyo nay. Salamat sa manggaret tamisa atanay. Hatagi mi balik na pud ha. Og shout out ko ni Renante Pasumala og sa Magic 5 og Acro Cebu og Morjor Hapitan. Shout out niyo diha. Og shout out lang ko ni Galatea Isa Miskala og kang Torre Melvin Miskala. Og sayang mga anak nga si Aldrich, si Andy, og si Marcos, og si Marjon da, kamugwangan. Malimtan. Happy ka malimtan da. So, wapa masyataw diya mga sino. Comment lang mo gotro. Thank you.